Ay guys, madung adlaw nateng tanan. Di ako basak kay mga ko og milon. Grabing labungan naman day kanihan ni natin makita daan ni. Nagpalit mamis Ate Amy og kuan. Condense day ang nakita. Condense, avocado ug apple. Ja, ang sagulan og ngani. Halaw arbo kay libutan og kuan na ba? Hinog na ba? Guwang na ba or nsa? Ginoo ko. Mangawat ako darig milon. Hadlok maglihas. Kaya udah ko. Ala! Nabuslot lagi ni Sidza. Naghan na lagi bunga. Oh guys. Na mga bunga hukoy boga say guwang ani. Hala dagi ket-ket. Oh my god, sayang. Kuha na raman ni kaysa ket-ketan na pag-utro. Ket-ket man. Guwang na baka ni. Duha ra may ang giingang nanay. Di ni mas tatay sakop ko na isa. So tolo. So agtulo mahimo nang upat. Kay na may isa kadaot. Aw gakut-kut. Wa na mo ra to. Wa na ari. Katul, pajama. Aray ko. Dara, mag-eksperimento ta. Day, mag-eksperiment. Lilo na nga mga kanon, planggana. May apple, may avocado, may mangga, isa kabuok. Batang condense, kaya gubakaan condense isa. Unsa kay last, alo, may lamig avocado kay pilit magitang liso. Muuban? Baru ko din uban. Matod. Ikaw ka matod. Ikaw, matod. Chirarira, chirarira, wow, wow, wow. Mau na tagay mo. Ato kakaw. Kinagawa trabas adoy. Mas adoy diha pa? Yan na. Kenapa ada papas angkol Roy? Ha? Kan awas ko. Awas ada tus adoy nay. Na ginaw ko gipanghubak na bagong da ari. Alin ko gihubak. Pili way apil. Minjuk na noon. Hubak na hinoon. Kisa minjuk na. Diksi! Dami baka ni, usubay nga ni. Ay halaka. Asa lang, nag-aat mo ni. Nahugay din na. Busog kay pagpanood to. Kuno? Pero di ko makahatod di just Lunes. Uy, usa jo. Kaya nas Liksi, mag-enroll pa na na.
Kung ihatid og alas 4, kauli ko. Sige na magpanawagan, day. Isag din na lang ito. Mas magandang avocado mo. Sanay? Si papaatan ra, day. Day. Papaatan di ay. Kana lang. Naay. Itawag na pagka. Itawag kang liksi, day. Wow! Hatag. Bukan kare? Buka do? Bisa ko maka na. Ano mo ang avocado? Kan bisa. Taisa. Oh. Di ko mo ang avocado kay luod taisa. Pagka ay busi ikang nga mamang slice dari. Luod. Kalami dani. Dapat kunin mo dito. Sa ada ni palamigra. Kalamig. Anong ideya? Kan anong bigas ah? Wasat kamay day. Daghan ra. Maglamaw ka taisa. Kung may mong lamawon taisa. Kari lagi mag-esperimento. Palit mo kung sila kalalay ka. Na para may muto malig sa kalamang taisa. Magpadaplin ni pag magpatanga mo. Kau na nalalalay. Ato ay naglaparohog na oh. Mingil maglaparohog. Palitag kuan. Condense. Madlo ko kay na motor taisa. Uy, mag-practice ka kay 15 ka na. Kung magpatunga ko des karsada taisa. Ligsan ka. Sinatrinda. Day. Ang sinatrinda. Maligsan ka, magpatanga ka. Wasat kamay day ka katuluan. Nakaw, tapuan ako doon. Kamay ko no. Nganong musik mo kono ka gahi. Dagat sa mga taas day. Han buat mo dito. Ito pa yung magpakasal kay may lukot-lukot at tiri. Mas tubag. Mas pangutana, lakaw na. Sukal ko no. Ang subuan ko yung papalit ko kamay na kalulala. Nagmisan para makamotor at taisa. Kamay ba rin yung sugo? Upalit. Kami subo papalit na kalulala. Kundins man, ag kamay gani katitatiri ikaw. Nakalisan mo kung motor mo. Di lagi bumalik sa nubog. Papalit ko kung taisa. Di, man oray maligsag. Di, magpatanga. Magpatungas ka sa ata taisa. May maligsan taisa. Kuhan lagi, kamay ko no. Dadagari. Kamay ko mo na. Ha? Kamay. Bangko. Tapos magasrip. Mga bitami. Sa kabuok. Hindi kuha. Ha? Sa kabuok kuha. Taisa. Bebe, ko rin yun. Kuna sa? Maman sa mama. Tawag sa motor. Kuna sa ron. Naligo ay. Di jara kita. Di kunin si Manang Hili ron, Ilhan. Kita, kinabo ka dyan. May naari ka dyan tinaod. Di tinuupog. Naong. Nani bakray? Di jara kami seleksi ganyan. Oh, kibi. Sa. Oh, si Adoy mo. Magkasa ko kuan avocado pikas ra ni. Napaksi na. Paksi. Dami mo. Mga avocado. Lami mo gunin portas beres. Bukid kay presko. Ja, okay ra ni udi na ni bitangan kamay mga condense diha. Okay ra ni lamawon tas lang ang kamay. Okay. Plato rin ang kaparanda. Daghang ka plato. Galig mong prato sa tiyali. Porta dai. Pure gold man. Wala ko. Porta mo porta. Hindi ito trabaho at alangan ng porta.
Ang pingin ni mong mga gamit lik siya. Sapatos mo mahal na pa na. Abtag sa kasimana. Magsalad lagi ko. Magsalad nga. Agay. Baby? Melon na po. Melon. Watermelon. Maura ba na? Melon. Kari, kaya buak man. Eh, wala ka na play. Ano rin? Kami busy dari. Si nanay busy pagtawag kibuloy. Dakurongin nanay kay dugay matawag. Minaw. Basig kami tingay ka na may putik-puntik. Nang tamis na. Be? Tamis lang eh. Be? Nabukon. Uy! Ay, lagiti. Hala. Hala, mura tamis ni. Kaya sa kukusaral si. Yeah. Azo na kay. Para na Para na sa dekorasyon. Naman ay lami na yun. Hindi pa nga natapos, mother. Ginukuman na yung hiltikan un. Hiltikan. Hiltikan na na. Hindi mo kuwagot rin sa atong kanot. Mas ako dong klase tayo sa. Lunes. Lugay pala kay. Mga away ko siyang maestro tayo sa. Masama man mo? Papulis tayo sa. Kay? Pulis. Pulis tayo sa. Tamis si Zig na putik-puntik. Ano yung piligon? Kanay! Ay po, siya lang nagkatas ilaga. Binta rin. Gamay ragliso. Ha? Di para sa uban bang katang bukang gabi na bigliso. Ano na punos ka? Nahunaw ka? Hunaw ko eh. Kapon. Kapon. Ang kagayina. Nahunaw ka kapon. Huwag magbakla na din kami skwela be. Di tayo kaya ni mag... Ano? Ibili na magbag. Ibili sa maestra. Baga ang pingi. Just suwatan na po na. Uniform ang pingan. Hula, jara. Lamang yun dahil ninay. Kanay avocado, apple, mangga, o watermelon. Buta pa daghan. Pulis. Di nagpalit ng Kanay kulbit. po ni. Karang Ako ba? Garapot. Daghay liso rin. Kuhaan na mag... Mana? Ajo. Kuhaan na magliso kay... Lipod ngilngig ba? Taysa. Hoy! Ako na Taysa. Nangirang init na. Saday? Taysa. Kay gilo ba? Nagmalumoy na itilupa Taysa. Pagdangan ko, di ko yung magkarat ko Taysa. Undangan mo pag kasugod. Eskwela pa, undangan na. Di magara-gara. Sabot wa. Na, daghay liso. Wala. Di tamis pa. Ano na ang hawiso? Kami juga sa daghan hilog na. Iuhan, iapay pa din na. Retas taas. Okay, may urang watermelon. Tabang ko. Magamay pa. Magamay. Sakto rin mo kira magurog doon. Taysa ka itang kusilyo Taysa. Sumadan na mong buktan be. Tiil ra Taysa. Tiil na. Hindi Masa na mag-untilong maputod na Taysa. Pasumadan ako Roy. Kurang sundang ang karoy. Taysa taas. Sumangil, taas. Mana? Be, humot ba? Tabangan. Sure ka? Tilawan mo?
Dara guys, nabugnaw na ni Ice na gali da. Sumagi mo. Lami, kadyo. Kanta guys. Lami na cheese. Bakag dagom. Wala di avocado. Oh. Happy Father's Day sa tanang tatay sa kalibutan. Great kang tatay. Kabig, sayang. Kasi anak ma. Hindi ka po kawo na nga. Kanang ikaw di mo matag ka. Ano na enroll ma? I-enroll ka. Ano man na? Magsagot. I-enroll gali. Anong eskwela na? Tapos aman i-enroll ko. Okay. Umiya eh. Naminig na ikuan ba, cheese? Nagkas, Roy, da ni Nay? Ha? Nagkas, Adoy? Oo. Dahil, tanang magnawan paakan. Yan, yung kulanan na. Bad na magluhod. Sama ito mong sipon na ni, ang bugnawa. Ikaw nga, hindi siya po. Ikaw ba? Si Dodo noon, talinan dani. Ha? Dodo. Dapat kumakaon. Kapal. Tak pini gumani mo ha kasi ako ludo. Lako.